Moreover, kung ang atong cost sa baha tungod sa mga plastic sulfate nasa katong kadalanan mga drilling karon mahimo ng bangko. Yeah. Kung ang ato ang pagdumala sa pagpakulik og mga plastic ang karon tungod nini ang atong mga silingan kita na mismo mokolekta sa atong mga plastic. Ang mga kaeskwelahan nakita na nato nga ang mga estudyante ilan ang i-required of plastic para magkaroon sila. So may ordinansya nga paghimo na to nga makahatag sila 50 kilograms ang isa nga bangko para sa ila kay nag-consist ni 25 kilograms ang isa para sa gobyerno. So pinaagyan ni pandayon ng palaod kini karon nakita na nato nga wala na mahimong club sa mga drainage kay nana sa mahimong bangko. Nakita na nato nga atong mga silingan mangulikta na og mga sulupin sa atong kasilinganan kay tungod aning atong nakita. Napay moabot nga plastic table. Then nag-request na pud ta karon og plastic nga mahimong hollow block o bricks para sa sa planta. Moabot na muna kining lugar mahimo ning planta sa ato ang recycle. Gamay na lang ang basura nga magawas gikan sa atong siligan. Malipay ang SDS malipay ang family. katawhan sa iligan. Thank you for everything. Thank you sa atong mayor nga din suportado kay sa tanan, sa atong vice mayor o sa ato ang mga councilor si Sir Padillo, si Sir Royga, si Sir Pio nga din makusganon kayo ang nag-implementar aning task force sa basura. Daghang salamat.